Sa ako ka probinsyano, ning syudad na nimpala, nangita og trabaho, basin in town og mo asinso. Apan bisag kung saon, igo radyong makakao. Kaunom sa usa ka adlaw, magsudan lamang og hamon. Dili ko igsapayan, pag BIBI sa uban. Matag adlaw naning kamot, kay lagi kabus lamang. Kayod buntag udto hapon, malipayon lang gihapon. Mupahuway, mupakiyom, magtuplok-tuplok sa cellphone. Wako'y dolyaris, wako'y milyones, bugtong bahandi, gugma sa akong misis. Wako'y kangko, wako'y jamon, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Ha? Nanguto si Sir Jack? Ha? Ako sa ba? Pagpag niya ka pamilya. Pamino si Jack! Kuya! Kuya! Ano ba, kuya? Jadi, taro. Tanawa na klaro! Tanawa! Wa sige klaro si Joey! Wa sige klaro tanawa ho! Ingon kan wa! Sige klaro ninyo! Wa sige! Muna Chico! Muna resultan mo! Muna resultan kay klaro good! Okay. Taro takar. Kurya. Wa kay laro. Resulta na ribo! Oh na. Wa kay klaro bahala ka niya! Ikaw matagal ka. Ay, jagay. Wala dadali kay manguli mi! Wala mo sa babalak! Unsa na bustak! Ikaw ay klaro siya dito! Uy, Pidoy! Maatong motor, mapagdinig sayaw. Ano itong gamit, itong katong gitudlo ni Sir Elmel Clerigo? Oh, tagiyas mangga. Hurot ang mangga. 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 Uy, practice na. Sige. Gusto mo yung maayong sayaw? Sayaw. Oy. Oo, unsa, tesa. Di Jilonyo, hinamon kita. 1, 2, 3, go! Chaka-chaka-pum, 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 chaka-pum, chaka-chaka-pum, bug, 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 oh, chaka-pum, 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 ano ka tatakulo? Pinapakulo? Kuyaw mo! Bago ba na? Ka-tapapum, pum, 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 tudung, tudung, pum. Di Jilonyo. Come on. Nya! Ha? Ingato itong aksyon tanan? Pero, mas may makaunting ta. Counting. Something to oy! Sige. Sunda to. Sunda to? Oh, ha? Sige. 1, 1, 2, 2, 3, 3, 4. 4. Balik! 1, 2, 3, 4. Pag-tuk-tuk, tani, tuk-tuk. Tuk-tuk. Sunda lang na. TikTok, TikTok. 1, 2, 3, go. 1, 2, 3, 4. Pura taglimpan din eh. Saan man nga tukar di ay? Di na siya sayaw. Warm up na exercise. Exercise. Manawa yung nag... May pakanta na, nindot. Kanta. Kanta. Sige. Kanta Katong na lang, ginyo oy. ni si Elmer Clarigo. Clarigo. Perminti na isulti si Sir Elmer. Elmer Clarigo. Mga sponsor na to. Mangga. Oh. Si kanta lang! Kanta yung mga ipraktisan ba sa ito? Sige matagkuha og mangga. Mangga. Gitawag to kita, way uwaw. Gege. Sige laga. Gano'n mo, nakusa mo? Pagkakanta. Nanganta mo? Hoy. Nanayaw mo mo? Oh, nangutana mga nga kabaw mo ka. Amo na diyan. Nanayaw nga, nanganta. Patakam na kayo. Nanganta mo, nananayaw. Kita mi. Nanayaw mo. Manganta tami na. Niabot na mo. Wa kan makakanta. Kuan man ni siya. Song with dance. Soon with dance mo na. Pag abot na mo ba yan, nanayaw ba yan mo? Nanganta. Kaya mong gibuhat. Practice na mig sayaw. Warm up ba? Ang uban kay warm up mo practice kanta lahat mo. Rehearsal mo na. Sayaw na mo pasingon. Kanta. Pagamay stiyan ba? Asa man niya ipahagi di sa Panupian Tube. Kasi Panupian Tube. Pagamay stiyan. Paslim. Dili sa garamhan ba? Garamhan. Paano chop-chop? Kasi YouTube. Ano? Pilosopo kayo ba? Bito. Mga pilosopo. Hala! Ay, ito oras na. Uy, sa oras de. Ano, hapit na. Uy, si Kuan. Naguwat ko sila na to. Asa di mo? Asa ni mo? Asa mo? Asa di mo? Hoy! Boss Dig, asa mo Boss Dig? Magdungan ta? Mangaon mi.
Nga, uno. Habab lamoy. Usman to, Usman. Kusa. Mga onmi. Oo, sila di ay. Gusto ko kaya. Ato may sila sa Jack. Nagbuhat na ro. 1, 2, 3. Go. Kuyog me! Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Wawa lamot. Ay, Unlimited na balik kong kao. wawa sa akin. Lasa kusina. Unlimited magkahadiay niya kung di mamay ninyo pa ba? Uy, Bitaw. Sa tigil niyo manayaw ang hanta mo. La sa kusina. Kanang lami kay mga larang tinuwa ba kasi? Oo na di ay. Hoy, naapod sila ikatong murag lang kila nga dako ba nga murag saranggula nga isda ba nga gibutangan lang tawson nga na. Kuan mo kubod na sila. Ba kasi? Kiampaw. Yampaw ka sa Oo na. Kay. Onya basi ko mo katultol kay bawo ko. Naana sa skina po og talisay. sa ako nahibawa nakita na ko sa Kalmar. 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 So, mulikot na. Sa Sitil. Uy, paminaw. Mulikot na sa Sitil, guman. Dili. Ganang padung ka sa Adi na mao diha. Syudad. Sudad, Ya. pwede na mao diha. Oh, lift turn man. Muliftor, pwede na mao Ato diha ka po sa diha. kwan. Mo diretso. Dito ka, U-turn ka di sa Star Mall. Inig oh. Permirong stoplight, mo na diha nakabutang. Laza. Temsa. Mata ba history mo ka uno. Anang busig kami. Uban nami. Uban nami? Kami api ato kanya. Bitaw. Uban na may back up. Wa moy apil. Wa moy apil kami. Paitonoy. Uy, ngani, basting ninyo mo nga. Wa mi apil kay, wa mi kagasto. Oh. Nya wa mi kaamot. Oh. Na mi ka chip in ninyo. Oh. Mangga ni Ilmer. Mangga. Ay bawo na ko ninyo ay. Nga wa gyud may mga sapi gasalig na lang mo ni sir. Oh, uy, ginoo. Hoy, bantay mo sunod mo ha. Why mo sunod? Wag nyo kami ismulin. Temsa. Sige. Sige. Uy, kapitod mo. Asam ka mo agi na diha, gianan diha. Balay man ari na diyo. Ama ba? Dili mo ta dito mo tagikan. Ang ako ba malipat ko sila dito. Ito ba? Why mo sunod ha? Uy. Why mo sunod? Ang sunod lagi. Why mo sunod basta? Oy, di mi masunod. Oh. Pero mo uban lang mi. Ayaw. Kaya nga no, wa mo'y quarantine pass. Yara mo. Ikaw bi. Oh. Ilusubo kay mo. Mo gid patakar wag gay. Samtawang gay. Uy. Na naingon nagmami oh. Uy, muna ikaw at ako pa na kay imo ilusubo sila. Dilon nyo, hinamon kita. Yapa ka mga niya, hoy. Uy, Ginoo ko ka. mao na gawa at ako pa na kaon na to, habhab na to. Mao na ikaw gabi kay Kini gigingon, na pa sinaywan murag gipatol. Murani kung turn oy. Gawa ni noy. Wa pagay kalakalag inyo na kung himong Ay, kwan. mong na ay naingon nagbani saging. ikaw ba. Mao na gawa na ko nimo. Hoy. Di Ako na ba? ako di ron ha. Ang Ako ako yung ba? una. Uy, saban na. Papaindin. Tanawa ang duha ka pahoy. Nagtuo nga naatay ang tuong kaon. Natanawa. Kana sila ba? Ipaila lang gid mo ang mga naong mo buhay kaon. Mga ukab, mga hangul, angay ni sila iday-dayo sa mga pista-pista. Di ba? Nganong tanaw na ko nila maro pirmin gutom. Di ba? Naama sila ni Sir Jack. Asa? Kana sila? Dili, oy. Si Jack may ilang amo, di ba? Dili. Katong tulo. Saman? Katong tulo sila si Gaspar, si Baltasar, si Mensur. Mo to yung mga tao ni Jack. Ah, Kay kana ang duha. Dito na sa kumbrad, gibalin og lain. ninumdum na ko. Kay nakakita mo gugong nga gisulduan silang Jack at si Melchor ug si Gaspar Baltasar. Kanto mo'y tao gid ay. Kanina sila mura lang din kanang kada bang gitawag na to kanang sa Tagalog pa. Luling hayaw. Loling hayaw. Kuan ba kanang siya kanang May nagmo tungog di. Tungalag dawat limpyo. o mura si Yoyoy ba? Yoyoy. Ah, wala gi. Yoyoy ba? Ato dito, ang sabot alas 6. Ato dito alas 2, alas 8 na kapin. Oo. Pero maluoy mo sa tanan nila. Tanaw pero Oo. Uy, siya Para, na. uy, Uy, sarado na Ah. din yung asa ni sila. ay. Kisay sila. Sila kot. Kisila ha. Sila lagi. Sila sos. O sila. Ang syara.
Yung mga batos, paili mo mga batos. Una. Si Mel Manggod, to pikas ni Puyo kay akong iyang manghod ilarga man. So sila magipataos ba ay. Wow. Nya mo na kuan diha nga sila wa dinhi. Nya Lagi siko ang kisa mo si Vice Ganda. Jay ni uy. Kani si Jay Manggod. Bisag asa lang ni siya. Yaw sa mukalit lang tunga dinis atua. Okay, Siya pa mo kadaga kay nag-offer. Special offer. Mo ni si Jay. Kani si Valenciana mo ginatong ay usahay. Sorry lang kaya kasi makulang ako si mong naong ba kasi lain mong buhok. Oh, Kabaw na makana nga. Kay Babe ka, wan siya kay Bao di ay misiinga. Ano? Gikan ko nasakit og tipos, oy, og cancer. Stage 10 ako. Stage 10 ako, oy. Ina, naka-survive ka? Ha? Ginoo. Mao niya, mao ni na yung Wala nanak sa now. siyang siyang buhok, wala maglain-lain sa siyang buhok. Ako ni parehang Nasibaw ko si Mandela. Wala ano ba niya siya nawala. Basta makaingon mo ha nga, kami ni Mel, kuan mi. Di ba? Makaingon mo ba kami ni Mel na ako dire sila ngadto. Uy, lain pa ano to ba? Buwag day mo. May kay kabuok. Dili ba kay ba ano ko sa inyong utok nga. Si Mel to adito niya ako dire. Ano buwag? Lain pa ato ni mo siya no asa man dai mundo ha paingon. Ano ingon di. Sabi ni mo, magkita mi ron Jack. Uy, ano man? Kay bao naman mga barkada. Suod biya mi ato. Oo, di ay Sa nice. tao ni. Ato na to sila katong mga batos niya kay papiliun ako sa pagkong item. Na po lagi nila. Ambot lang ka, basta wa to yung mga kwarta. Ikaw Miss Ino, sige na kag Ikaw pa maguna jud kay mo lagi mo pareha mo pula lahi man jika sa di sapi ito. Unsa mo jikas. ato lang tong pautangon. Uy, ako ba magduda ko bayot ni siya o lalaki. Usay malaki lagi. Babaeng balbangaan. Pareha na sa duha, balbangaan. siya kaya. Bangaan ni. Ako manghod. Amangon. Sa imong sulti Unya, ba Dili Jack? pregdaong. Ha? Sa imong giko ni Jack. Makita mi rong Jack. Kay bao mo ato nga suod kay ming amigo. Oo, bitaw tinuod. Makita mi. Unya. Sige man po sila kita niya. Uy, Dito, di sa tapos. di mi maglangan or kami ba? Di mi maglangan kay nalangan nami. Magbugbuwag na tanin niyo yan. Wala pa Ay, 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 magbuwag tagbalay. Bagbuwag, isusog bagbuwag. Pati Oh, sige, makadungog babay. pong istorya ninyo. At Ay, least isa nga, nagbuwag mi ni Mel. Wala. Magbuwag ra mi Hoy, tulay. lain pa di ato. Ah. Asam di mo magkita og si Sir Jack. Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Ay, amo na ng problema. Ayun na pang pangutan. Dili kay ako manggong lang Sir Barin paminaw ha. Ah. Ikaw manggong jigo, ikaw siya no. Basta magpuyog mo Sir Jack, agoy, hab. Adi, dili sa Mao na gusto ng mga dagwaya. Gusto na. Ay, wala. Ayaw pag na Miss Ino. Ay, naon Kami di mi hilig og kaon no tanawa. Ang hilig og kain ani mga naungaw tanawa. Tanawa. Nangunanay ko kay nasakit Yan, ko. gamay. Kaon gamay niya, laklak man sa dugdaghan. Uy, Sabi, nagtukon sa mga inom ta. Kita mo. Wa mo gid sa kay bawo Uy, kung may nani ba niya mong dagway kung mga manginginom eh? murag sa pagmapalahog. May rasa duwi nga. Wa may nga nila, Bisa pagtuon mo na mo tungod ni unya kini. Nainom ko sa tanawa. Di, ang ako pagtunan kani tuhod. Kaya murag kag pilmirong ang sa hagdan. Tanag makulatahan kita Lagi, nila. Oy, unya hoy, ari na ko nagsaliko ka man. Adi. Naamoy kita no, na siya ni kita. Dili, kinahanglan mo gyud na costume kay ngano, ang mga audience impact. Ini ato na mo sa among meeting. Oh, Kita meeting. may Mr. Jack. Oh. O tanawa rin Di kay- murag ka na Hoy, collector sa ang ako kanang manggunaw, sir. MCWD. Na, tanawa. Hello sir. Di, Jigo, naka-observe man ko kung aning siya, no? Oh. Yalabi na makita mo ron Oh. kay... Si Sir Jack may tag-iya bayag Laza Kusina. Kita niya. Unya. Ano ba siya tapot? Mao na masitapot kay. Watag isang kuan day, waiter aw Watag ba day. ibaw na ani. Kitiring, hapit na Kitiring, may. oh. Di ba mga sip-sip ba lang Hoy, si kay Jack? ba mo kung say sunod sa kitiring? Oh. Wala makibaw. Tuti bibit. Caterpillar. Amo. Kana kay Nausa ba? Kana ba na to istorya ani kay. Balangkaw na misyonahan. Uy, ari sa mi waiter. Ay tana. Sige, sige, sige. Yari sa niya. Magbubuwag na sa ta. Buwag to. Hoy. Kini mga katong usap ba mga chis. Nagduda ko to laki, nagduda ko. Kalito. Naibaw kana si ana way yang tanan kana ko sa kabayot. Ang buto sa sila ng Balenciana. Kani si Jay. Ah, jay. Bata pa lang na, inana na yang lawas, dako na naglawas pero bayot gina siya. Ang bayot niya. Oh, pero kung bayot o unsa pa man diha, tao magyapon ako ng panggaon. Oo, tara. Tara, magdug. Ate. Aso na di ana na to ani. Oo, pang snacks ninyo. Oh, wow. Ay, snacks.
Gusto ka ng snack? Mga drinks, kay init yung Oh, adlaw. ikaw kayo. Oh. Sige, sige, sige. Minute maid. Oh, wow na. Wow. Halo, be. Wow, Like coffee. minute, minute. Like ko ano? Oh, na, me. Wow, nang limpigid sila. Napasensya dyan kayo, para ba may magpanglimpyo? Okay ra oy pero naka-timing gid ay mi ay nga nag-snap mo. Sandi lang. Yo ay. Ko ha. Ha? Asa may map ani gamito nato. Uy, okay na kayo. Butama kayo. Di mo tabang mami. No worries kayo. Butama rin Pinana no. kayo. Basa ra ba din eh? Kanang madagko ka kay buktol. Mami, kung saan ipag-abli, mami? Ay, yung kurana na. May ana siya ba? Diri daw tapo Ay, lingkod ani. Ako lang lingkod. Ana, ni? Ana siya. Ani? Ay, joke, right? Joke. Joke naman. Ano din ang limpyo mo oy? Nay kuan. Nay mo abot. Yes, tas skill lang. Ay, hala. Ano lang ka diri day? Oh, sa ako na lang kay ako ba bisita. Ako diri yan, ako diri. Oh, nya. Ay, manlimpyo kag tiwas? Tanong ko ninyo. Asa mo bang limpyo? Ate Ams. Ana, biya. Amo ana din sige lang. Tuyaon lang sa dina. Ay naman sa ganahan na dito. Oh, mo na diha. Wait, kabahin ba atong Miss A, dito lang siya ilahos dito. Ato ila hostel. kung papa ba? Oh. Pasalamat kay ko kay sa katapusan nadawat kay ko niya. May gani ako makulatahi dito sa katake. Mo lagi nagagi sa gulat. Ay, una ato nag-uuwag ko nga. Karon mo ladlad di ko pinaana ba. Eh karon di na ko pugong day mo paso-paso na gyud day sa tapusan kay ang papa nagadawat na gyud. Mo na pa. Salamat sa Lord. Sa imong nagian yun kay ngano nagagi jud kag kulata. Ikaw, speaking of pulata, no? Ang nga naman day. Trisi mi kabok managsuon, nga ako'y kamanghuran. Ano? Sus, ginoo ko kana imong nagian, wala ra gyud na sa akong nagian. Salamat gid kay. Halos tanan ako mga igsuon puro laki. Mo nang ako, kay ako may kamanghuran, ako'y nagginahog og nagpakahimo og babaeng balbangaan. Alan no. Oo, nya day. Bangaan. Sus, dili lalim ako mga nahiaguman sa kamot sa akong mga maguwang sa akong mga igsuon. Abi nimo, nipasar na ko in town og hikog atong higayuna kay dili gyud lalim in town ginuog ko. Luya din ta gid kaagi day no. Alan no, pareha gyud ay Tinuod na. Pero ang tanan day wala gyud ako gipakawa. Disandig ko sa Ginoo. Ora ginaday. Ana gyud ta mudang. Kay abi ninyo. Kailak masartaan ni apil oy. Ang akong kasandigan ang Ginoo ra gyud in town. Mao na nga ako. Ayaw gyud pagpakawa sa paglaom sa ichay. Ako ginang kon paminaw ni Ginawa gyud Kay karon successful na kaayo ko. Pako'y jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Pako'y jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Ako na gisaligan sa akong mga igsoon. Kaniadto, dinagdaog ko. Pero karon, silang tanan na anak ko nagsaatubang. Ultimo gamay na lang mga paginahanglan. Aray gihapon sila na ako ang magsikik panghayo. Pero okay na gano'n ako, Chay. Kaya nga no, ako may na-successful. Ako may gitagaang blessings sa Ginoo. So dili ko magdumot sa akong mga igsoon. Bisan pa malong unsa akong mga kaagi diha silang mga kamot. Ibaw ka ba? Kailak masartaan ni oy. Ibaw ka ba? Ikaw ang i-bless. Kaya ikaw man ang na-pure nga kasing-kasing. Maugid Chay, kinuod kinasagay. Wala, praise the Lord, yun. Budang kita nga mabalak ka. Salamat kaayo ni Salamat ako, pero miti, uy. Nagtiktok, nagbuntag, ampo sad. Ana. Ikaw na, Jai. Kung sa rin ako ibili ni mong mensahe, Jai. Never give up. Never give up. Salamat, Tete. Ako ginang paminawon. Huwag ako nang so, kamo, bisag naamoy mga kaagi or wala, padayon mo kung sa inyong mga gibati karon o kung sa inyong lakaw sa kinabuhi. Kaya basin nagtuo mo, nagpangani ko, mupakatapo ko sa mga katawhan, malingaw ang mga gidiha nako. Pero deep inside nako, nako'y mga ngit-ngit nga mga kagahapon. Uy,
Ayun ang napagisgutan ng mga kagahapon. Kaya nang labay naman na. Karoon na. Kaya masabot ka kaguan. Alay mo na balik-balikon. Ba't di kinabalik-balikon? Hindi nga ako magubal na iko ko sa gi. Natouch ko sa gi kong ni Jai Jai. Na naman yun lang. So, magandang Sumauning ako gini siyang gigam. Ako gini siyang naulog asa ko. Huwag ko pasagdi ha. Kadawat lagi ko amahan sa gaya. Sa ako ka probinsyano ning syudad na nimpala nangita og trabaho basin in town og mo asinso apan bisag kung saon igo radyong makakao kaunom sa usa ka adlaw magsudan lamang og hamon dili ko igsapayan pag BIB ay sa uban matag adlaw naning kamot kay lagi kabus lamang kayod buntag udto hapon malipayon lang gihapon mupahuway mupakiyom magtuplok-tuplok sa cellphone wa ko'y dolyaris wa ko'y milyones bugtong bahandi gugma sa akong misis wa ko'y kangko wa ko'y jamon way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo wa ko'y dolyaris wa ko'y milyones bugtong bahandi gugma sa akong misis wa ko'y kangko wa ko'y jamon way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo sa akong kagwapo